Igo na lang sa pagpatulog luha ang igsoong babae sa biktima sa aksidente sa kadalanan Mayo 21 to 2023. Nakahinabi sa Brigada News Team si Gisa Humanoy, 18 anyos. Niyato sila sa dapit kung asa na itabo ang bangga o gula na ang iyang igsoong babae kay na sa tambalanan. Lawon. Mm. So asa ka dapit ato? Nasa ano, balay. Asa banday niyong balay? Balay nila. Sa asa banday na? Sa Apopong. Hmm. Tapos bali... Pag uh... Adto ninyo, asan man mo nandito diritsyo? Sa Ulante kay, i-confirm i-confirm na mo kung sila ba gito, nag-atom sa Ulante. Uh, dito sa area, nag mo? Oo. Uh -huh. -oh. So, pa ninyo, wala na? Wala. Wala na sila? Oo, okay, gato naman dali sa St. Elizabeth, kaya naman naman silingan nga. adto to, dito ah. So, naabdan na ninyo rito? Hospital? pag naman dito kay, nakita naman sila ate niya, ana siya nga, wala na daw si ate. Wala na? Oo. Uh -oh. sa hospital? Uh Oo. -oh. So, asa ang ate niya atin mo? Naadari so, sa ulo. Sa ulo? Nagisi. Nagisi. So, pagkabot sa hospital, buhay pa siya? Dead on the spot daw. Okay. Gidugang ni Jesse May, ngang yang ate nga si Angel May Humanoy o sa kabuutan nga magulang, kay mo kini ang nagpadako kaniya og nagpa iskwila Buutan kayo. Tapos, kanang siya po na kong nga, ikso nga ng babae. Mm -hmm. Mm <laughs> <Okay. laughs> so, bata pa ko kay. Saya, nandiyan ko nagpuyo. <laughs> ah, so, siya yung... Ah, dito ka nagpuyo sa ila, ha? Oo, oh, bata pa ko siya. Nagpaskila sa kuwa. Hanto, doon sa na yung grado ni mo na abot ni mo? Ano, mag grade 12 na ko karon. Subay so, sa talaan sa Traffic Enforcement Unit, kung TEU, ang aksidente ng hitabo at bang opisina sa Social Security System kung SSS sa Hadano Highway, sakop sa barangay Labangal, pasado las 3 kadlaon, adlaw ng Domingo. Ang lambigit sa bangga, duha ka motorsiklo, ang Inmax Color itom nga gimanihuan ni Sherwin Chris Javier. 19 anyos estudyante o niya ang ikaduhang motosiklo o Raider 1 to 5 color pula. Gimanihuan ni Arnel Panulino Masadya, 38 anyos. Ang kasnini ang iyang live-in partner nga si Angel May Humanoy, 27 anyos. Sa investigasyon sa TEO, nagsunod ang duha ka motosiklo na ang estudyante samtang nagsunod ang mag-live-in partner o niya na aksidente. Sa pagadto sa Brigada News Team sa Panimalay ni Javier, walay tao ang ilang panimalay. Ang impormasyon nga gihatag sa lula nga si Damiana Saripa, ana usab sa tambalanan ng iyang apo na angul og gigap ang hinaot kini sa paspas -pas nga recovery sa iyang apo. Gire, okay, usa okay. so, oras ni na dunggan nga na accident siya. Buntag na. Karon buntag. Oo. Um. Sige. So bali kumusta man karon sa balita? Ana man da sa ospital. Na ospital. Mayon tag maka-recover. Mm. Sa dugang impormasyon, ang maglibin partner gikan sa Lamay sa Pulumulok sa Cotabato og pauli na si Jansan, sa Jensen sa dayon ang aksidente sa highway. Nagapangayo sa bugtabang pinansyal si Gisami Humanoy sa pag-asikaso sa iyang ate og sa live-in partner ni ini. Samtang sa ulahing impormasyon gikan sa iyaan sa estudyante nga si Jovi Bernardo, gisulti ni nga gikan sa tournament sa Dulang ML ang iyang pagumangkon. umangkon Nagatuman ko gahapon. Maragkuan pa siya, dili pa ka, sakit pa iliho. Mm kaysa samad siguro niya sa iyang likod. Mm -hmm. Pero karon nag video call mi sa akong pagmangkon kay akong pagmang iyang ate man nagbantay didto. Mm -hmm. Nakakuha na siya nakali makalingkod na mm -hmm. lalayan lang. Mhm. Mm ang mm -hmm. mga samad asa banda. Na sa likod sa tiel, sa kamot, sa naong mga gasgas. Gasgas. Gas Kini si Verjason in the heart of changing lives. Brigada News.